Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Og karon sa katapusang yugto ning sugilanon Berdugo. Maraming bisita, Mr. Melgar. Kanang babae nga nagtalikod? Oh, sige. Dula siya. Tatagan ka na mo og higayon nga magkasulti mo. Salamat, sir. Nagtabo siya banda ng puti. Kinsa ba ni Payana? Nagtalikod siya. Kalitabi ko sugang pitik sa kong kasing-kasing. Doolon ko siya. Excuse, ma'am. Ikaw ba akong... Jan, Oh, ikaw ba kini? Ikaw ba? Elaine! Ikaw! Ikaw ba kini? Elaine! Jan! Jan! Ayaw ko kaksa. Ayaw. Kriminal ko. Dili, Jan. Dili ka kriminal. Ayaw na kong biyahe, Jan. Ayaw na kong biyahe. I miss you. I love you, Jan. Elaine! God! Ganun na itabo pa din mo. Ano man? Dili na ko ang dyan kani Anto. Gawas ka usan ko ka kriminal. Lahi na usap akong panagway. Jan, dili na to kabubuton ang mga pangita po. Nasayod ko. Og nakaila ko kung kinsa ka. Og unsa kang klasiya sa pagkatao. Igo na sa damgo at anad pa ako pagantoy. Ugwa na yung katubanan. Tugol sa salpahis ka, Robert. May pasalig si Professor Juan Miguel Salvador nga buhaton niya ang tanan aron mapamatud-an nga wa kaysa. Dili na magpakawa sa paglaom niya. Elaine, dili na ko buot tumawa o balayo pa ko nimo. Dili na. Ingon man sa ko, Jan. Bisan unsap na'y mahita mo. Dili na ko musugot nga malayo ka pa na ako. Dili na. Tanawa og basahin ng mga papers nga kung da, Mr. John Melgar. Professor Juan Miguel. John, may patigbabaw yun ang katarong. Gawas nun ka na. Unsa? Yes, Mr. Melgar. Professor, unsay? Yes, gawas nun ka na. Mismo si Madam President nang nginlabot na sa imong kaso. Ipadali niya sa DOJ ang tanang investigation labot niya ini. And after a few months, niya ang resulta. Gawas nun ka na. Napamatudan nga wa sa imong kabubuton ang tanang krimen nga nahimo sa Berdugo. Oh my God! Lord Jesus Christ! Thank you, Lord! Salamat ni mo, Ginoo! Maayogit kaayo ang Ginoo, Jan. Bisan tuod nga gikuso-kuso og grabing bagyo ang atong gugma. Apan luyo di ini. Naa nagpahipi ang bagong ugma. Ang bagong paglaom. Ug bagong kahayag sa atong gugma. Elaine, I love you. Salamat ka. Nagpaabot ka sa pagbalik. Bisan way paglaom nga ako magkabalik. Way imposible sa Ginoo. With God, everything is possible.
I love you, Elaine. I love you. Stop. Oh, wag ko kita, wa. Wag ko kita, ha, wa, ha? Uy, Jom. Jom. Say Jom. Jom ka. Kalimtan mo lang tanin mo. Jombo is my name, Mr. Melgar, John. Ikaw si Jumbo? Yes, ma'am. Kauban ko ni Sir Professor Juan Miguel Salvador. Mauna kini nga akong gisaad kanimo John. Nga ibalik ko ang imong panagway nga gikuha ni Robert gikan nimo. Professor, Doctor, Professor, di ko yawan ko. Nabalaka ko. Elaine, prayer is our great tool in imong operation. Igura ko nga instrumento apan ang mga kamot sa Ginoo ug ang iyang gugma ang mopabalik sa panagway ni John Melgar. ako nagitugyan sa Ginoo ang tanan, Professor. Karon na ba lang ko dili mo salig niya? After all the good things nga gihimo nako. Namo ni Elaine, sukad pa sa sinugdanan. Dok, Professor, andam na ko sa pag-uop mo sa bindahe sa kong naong. God, please help us. Jesus, Mary, and Joseph, help us. Niya, tangtango na to, ha? Kadiyot. Okay. Niya na. John? John, ikaw na gani. Ikaw na gani. Tanawa sa amin. Elaine, ako na gini. Lord, thank you. Thank you, Lord. Oy, kagwapo, John. Kiss. Kamu, ha? Elaine, okay na ka? Ako, ganahan sa ko. Ikaw, kung ganahan ka, labaw na ko. Yay! I love you, Elaine. I love you too, John. Kiss ka. I love you. Up! Nanasan ko dali! Dali! Uy. Excuse me, dali. Jumbo, Kalit lang ko palayo, no? Ganina, doon ka ka. Taron, nanasan ko. si Mandat. Nagulingan sa duha, oh. Kamu rin maglipay-lipay niya eh. Kami sa Bandat, kay patay naman ako asawa. Sa pagbalik na ko sa buwa, wa mi makaabot. Sa akong pagbalik, si Bandat lang hinoy. Akong bagong asawa. Oh, mo ba? Pati Jumbo, Mayo noon. Jumbo, nalipay ko para nimo. Oh, ako sa, dalipay sa ko para di mo. Ingon masab ko, Jumbo. Salamat, Inday. Ako na yung Paris ini ron. Tasya nga. Hi, Elaine! Si... Kauban ako si Rian. Awahi lang. Dali, Rian. Si Rian, pulis gwapa niya. Elaine. Mr. Melgar. Uy, Rian? mahinoon nga niasab sila. Oh, Rian. Elaine. Mr. Melgar. Congratulations para sa bag-o ninyong kinapuhi. Salamat, Rian. Daghan yung kayo salamat. God knows what have you done for me. Para na mo ni John. Ayun, naghuna-huna, Elaine. Gibuhat lang nako ang angayang buhaton. Dako kong pasalamat sa Ginoo. Kay bisan pa mas mga lisod nga pagsuway nga miagi sa mga kinabuhi ni Elaine. Ug sa tanang mga tao na lambigit sa hitabo. At least sa katapusan, may patigbabaw na gyapon ang katarong. Ag-angayan ug ang gugma sa Ginoo natong tanan. Ay, praise the Lord! Praise the Lord! Pero wala ginamingan ako ganina ay, ingon ko wa ko'y Paris.
Ay, Na may ito, hindi ay, ako nagadagan. ano tawag ko ito? Pagtunog ko, hayop ko? Ah, Noy! Noy! Uy, Noy, uy! Ay, Noy, ikaw na kung gikuhan, Noy! Agoy. Saan gilayog man hinuon ko ni mo gisipitan? Ay, di tagabuhian ko, dili ka musugot na ako. Iro-ulo ka, ay! Ari na lang ka na ko, Noy, ha? Ako na ipaybaw niyong tanan. Ang among planong kasal ni Elaine. Invited mong tanan, ha? Yes! Apil gitaw ni! Kwan, sir, kanang, Mr. Bilgar. Oh. Pwede double wedding na lang, double wedding. Ay, double, ay, double. Pareha rin tanan, double. Ay, nausa mo ka da, Joms. Ay, kwarta, ay, ikaw, kay kwarta. Patuyang ka lang. Double wedding sa sampot ni mo. Okay na, Branch? Double wedding lang, ha? Kamu si Elion o kami sa Simandate? Hala, kami sa ni Dr. Juan Professor. Oy, apil sa Ay, full wedding na. Ngayon nyo kong giapil-apil, ha? Ay, siya mo apil. Okay kayo. Kun mo na. Ikaw, Elaine. Okay ka na, Elaine? Okay ka? Okay, Sab. Okay, Sab. Oh, may problema. Oh, sige. Naghanag kwarta akong bigo. Triple wedding, yeah! Congratulations, Mr. and Mrs. John and Elaine Bilgar. Salamat. Thanks, salamat. Dagang salamat. Elaine. Salamat, Rian. Salamat, Rian. Oh, salamat. Thank you yung tanan, ha? Salamat kayo. Salamat. Thank you, kaayo. Ma'am Rian, i-congrats taon mi, oy. May pariman. Congrats, ha? Congrats, may pariman. Congrats, Jan. Congrats, Pariman. Pariman, dahil. Salamat, Picture kayo Mandat. na. Pariman. Congratulations po ninyo ni Jumbo. Salamat. Thank you kayo. Thank you very much, my Janin baby, ha? Ay, thank you. Pariman. Kiss pariman. Congrats, Elaine, thank you. congratulations. Pariman. Congratulations. Salamat, Professor. Daddy Juan di ay. Daghan kayo salamat, Professor Daddy Juan Miguel Salvador. Oh, Salamat. you're more than welcome, my new son and daughter, John and Elaine. Ako sa, Prof. O, tanan ko ang tanan ni mo, Professor. Ang tanan yun. Ang Ginoo mawilabaw natong pasalamatan dyan. Salamat. Siya, kayang gimbutan kining tanan. Sakit mo! Mabuhay ang bagong kasal! Mabuhay, Bitanan! Salamat! Daghang salamat! I love you, Elaine. I love you too, John. Karon, ugwa na magabuwag na to. Wa na cute. Elaine, mahal ko ikaw, Elaine. Elaine. Will be my first thing. Og dinhi mga igala natapos sa katong sugilanon Berdugo. Sugilanon nga si Rodrick Flynn Pino. Direksyon Jennifer H. Menusa. Soundman Bob Brian Ray. Spinner Randy Nakurdataya. Audio editor Frederick Villunes. Og inapilaning musulon sa papel Prando o John Bilgar. Ray Bores, Elaine, Ingrid Miss I. Vertudaso, Rian Marites Alvarez, Robert Trifon Pai Morales, Jumbo Alan Gulia Dacorda, Tipalo Jun Pujanes, Juan Miguel Salvador, Tino Eliseo, inabagan nilang Jay Barayos, Ricky Garing, Joey Cosset, og Joel Bensi. Hangtod sa suri kayon sa lain usab nga sugilanon. Kininyong alagad Francis Iliagay Espares. Magpasalamat sa inyong pagpaminaw. Tatak RMM. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!